Gibutyag ni Davao del Sur Provincial Governor Honorable Yvonne Cagas nga mutanyag kini og dugang 1 million pesos alang sa makatudlo sa responsable sa pagpusil-patay kang Barangay Captain Oscar Dodong Bucol Jr sa Tres de Mayo, Digos City, kagabii. Dugang ni Cagas nga 500,000 pesos ang imontar alang sa makatudlo sa gunman kon gunmen ug laing 500,000 pesos sab alang sa makatudlo sa mastermind kon masterminds. Samtang gipanaad sab niya nga dili mo undang hangtod dili mo mahatagan og kasulbaran ingon man hustisya ang kamatayon ni Kapitan Bucol. Sa kinatubuk-an anaa sa 2 million pesos ang gitaganang reward sa makatudlo sa responsable sa maong insidente. Human mitanyag sab kaganina si Vice President Sara Duterte og 1 million pesos. Gikumpirma sab ni First Kagawad Jeric Bucol nga nakapanumpa na kiniisip bag-ong kapitan sa Tres de Mayo nga muhulip kang Kapitan Oscar Dodong Bucol Jr. Human kini lagi gipusil-patay sulod mismo sa ilang panimalay samtang ga-livestream. Dugang pa nga dili kini magpanuko nga pangitaon ang og patubagon ang responsable sa pagpatay sa iyang igsuon.